sa nagmisyon pakukan hi sa Afrika mga igsuon sa Kenya in particular sa Eastern Africa adunay higayon nga ang usa kakauban sa misyon gidapit sa iya nga suod nga higala alang sa uh, celebration sa iyang birthday Unya kay wala man siya kuyog, mauto nga iya ko nga gidala. Actually, wala gyud ko'y labot sa invitation kay kadtong nag-birthday iyang amigo. Dili gani na ako kay Pero kay gidala man ko niya, ni kuyog na po lamang ko, may nalang makakaon og libre. Sa diha nga uh, natapos ang celebration mga igsoon, sa amo ng uh, pagpamauli. Ang lain yang uh, kaila nga uh, dunay sakyanan uh, nga friend nila tong uh, nag birthday mi offer og uh, nga kami mukuyog na lang niya sa pagpauli sakay sa iyang sakyanan kaya ang amo uh, among uh, mission center uh, ang iyang balay muagi man sa mission center So iya rami nga uh, ihapit dito. Sa dihang nga uh, misakay mi sa iyang sakyanan mga igsoon, kining maong babae nga nakabalo kung unsami, kalit kayo nga uh, misulti o daghan nga mga butang batok sa simbahan. Why hunong ang iyahang pag-istorya Pagpurosgyod sakit, batok sa simbahan. Mingon siya ang simbahan, ingon ini, ang simbahan, ingon ato, ang mga pari, ingon ini, ang mga pari, ingon ato, og uban pang mga daghan ng mga istorya, tingali ang uban tinuod, pero kalagmitan gama, gama lang ng istorya, batok sa simbahan. Unya katong iyang amigo nga naglingkod sa passenger side sa atubangan ako sa likod. Nagsigirag ando-ando niya wala gitubag nga tarong nga istorya. Ako nga naminaw dito sa likod wala na ko Tungod sa kadaghan siyang gisulti nga sakit paminawon bilang usa ka pari nga Katoliko. Moto nganingon niingon niya, kay unsa man diay ang imo nga tinuuhan. What is your religion? Which church do you go do you go to? Asa man ka nagasimbahan? Unsa may simbahan nimo? Unsa may imong relihiyon? And you know what, brothers and sisters, I was shocked when when she answered na siya ko sa tubag kay siya impati kay ang, ang pagsulti I am a Catholic. Niingon siya katoliko ko. So natural ako nga nakadungog ningon ko niya katoliko man nga ka nganong ingon man nga musulti batok sa simbahan. From the moment we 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 came into your car until now, hapit namin ni abot niya tong panahon sa among mission center, hapit namin manaog. Ningun ko niya, we have never heard a single thing, a single thing that is good about the church from you. Wala yung kay Gisulti, bisag usa na lang kamaayong butang kabahin sa simbahang katuliko, unya katuliko man di ka. So, ako siyang gi-challenge, tinud anay nga pagkaistorya kinasingkasing. Ningon ko niya, why don't you just leave the church? After all, wala man kay maayo nakita nga kabahin sa simbahan, dinin ko niya, biya na lamang sa simbahan. Balhin sa laing tinuohan ningon ko niya, there you will be happy, no? And uh, whatever church you go to, those uh, who are there will, all, will also be happy no malipay pud sila kay parehas man mo ogius bahin sa simbahan and then kunya, everybody happy kay ang simbahan pud malipay at at least no there is uh, one less critic in the church Nakuhaan og usa ka kritiko ang simbahan ningon ni ko niya Dayon ka drive man siya mga iso, nilingi siya nako, gitutukan itutukan ko niya kadyot ni ingon siya, I will never leave the church. Dili yung kobisan ka no sa mutalikod o mobiya sa simbahan ni ingon siya. So ko, what is the point? For what? If you see nothing good in the church, then why are you still a Catholic? Ni ingon ko niya. Ni ingon siya, you know, you know For me, the Catholic Church is the only truly universal church. Ningon siya ang simbahang katuliko, maagayod lamang ang matuod nga universal nga simbahan. Kay nga naman, matod anywhere you go uh, throughout the world, You can go to China, India, Mexico, Mongolia, Poland, Russia, anywhere you go. We all receive one and the same body and blood of Christ. Bisan asa kunuta matud paniamu atto satana satibo kalibutan kitang tanan nagadawat o nagakalawat sa kalawas udugo ni Kristo ang santos nga eukaristiya and that is faith as far as i am concerned brothers and sisters para nako mo na siya tinud anay nga pagtuo nga nakita nako gikan ini maong babay nga taliwala sa tanan nga nakita niya nga o sayang pagtuo nga dili maayo sa simbahan dili gyud siya mutalikod sa simbahan This woman had uh, hundreds if not thousands of reasons to leave the church. She had only one reason to stay, and because of that one reason she stayed in the church and remained a catholic until now. Aduna say gatusan kung dili libuan ka aron ang simbahan. aduna si usa lamang karason aron magpabilin sa simbahan ug tungod niya ng maong rason ang Santos nga Eucharistia nagpabilin siya hangtod karon nga Katoliko O gingon niya na kanindot mga igsuon kung pagtuo na ang hisgutan because if there is one thing that is uh, uh convincing us that can make us stay then we should hang on to that. Kung adunay usa ka butang diha sa atong katoliko nga kumbinsido kita ug nagligon ka nato ang ayan nga magpabilin kita niya ng maong conviction sa atong pagkasumusunod ni Kristo. ug mau kana ang iyang gibuhat kaya sa kadaghan bakaha sa nadungog batok sa simbahan oga tingali tungod kay kanunay niyang madungog na, na nituo na lang pud siya nga ingon ini ingon ato pero tungod sa santos nga eukaristiya ningon siya dili ako bisan kanusa mutalikod umubiya sa simbahang katoliko karon mga igsuon ang simbahan ining adlaw nagasaulog sa piyesta Dad sa Santos ng Eucharistia, Corpus Christi, or I should say, Corpus et Sanguinis Christi, ang lawas ug ang dugo ni Kristo, ang Santos ng Eucharistia. Og niining adlawa, ang pangutana alang sa matag sa kanato, Aduna bay usakabutang nga alang kanato ligon nga basiha, basihanan sa atong pagtuo. Aduna bay usa kabutang nga kumbinsido kita nga ingon ini ang simbahan ug tungod niya nang maong usa kabutang magpabilin ako sa akong pagka-Katoliko. Tingali ang matagusa, gusa, adunay ilang kaugalingon nga mga rason. Tingali ang uban pipila lamang, tingali ang uban daghan tingali ang uban sa manini maong babay o sa lamang gayod. Pero mahinungdanon ka ng maong butang mga igsoon nga nagdasig ka nato sa pagpabilin diha sa atong pagtuo ni Kristo. Mahinungdanon ka ng maong butang nga magiya ka nato sa atong kinabuhi diha sa atong pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Kung asa kita, kung mag-unsa kita, bisan unsa'y mahitabo, nga muingon kita ako magpabilin sa akong pagkasumusunod ni Kristo ni simbahan nga akong gipuyan, akong nadakan ug akong gidawat dinhi sa mong simbahan ang pagtuo ni Kristo. Mga igsuon, dili sa ang pagkakatuliko na sayod kita niana. There are challenges. There are deceptions left and right. We are being attacked every now and then. In fact, right now, the church is under attack. Dili ba? Karon panahuna giatake ang simbahan ug dili lang ang simbahan kung dili ang Dios mismo. Sa unsa mang paagiha giatake ang simbahan pinaagi sa divorce bill. Ang divorce bill, mga igsoon, it is not yet a law. Dili pa siya balaod. Pero ni pasar siya pagkakaroon sa lower house, sa, house of representatives, sa kongreso. Unya kay Bay uh, bicameral congressman Manta sa Pilipinas, So there should be a counter uh, bill that should pass also in the Senate, and then uh, mag -i consolidate na nila, and then mag-form sila ubalawod ng ilahanga uh, papirmahan sa presidente nga mahimong balaod. So far, the, the the Senate is totally divided, or equally divided for that matter, until now. Wata kabalo kun say mahitabo afterwards. But uh, sa lower house ni Pasar na, gibutaran na nila ang divorce bill. O ni Pasar na, the, the majority is very slim, no? Uh, gamay kaayo ang labaw sa pabor ni ini. But all the same, no? Pagkangalan nga ni Pasar, ni Pasar na siya. And it is a challenge for us. Because we are truly under attack, no? And the, uh, our Lord Himself is under attack nganuman noman kay kining uh, diborsyo mga igsoon gusto tag sa dili it is against the will of god kay ang dios mihimo sa lalaki o sa babaye o gihiusa nila sila diha sa kaminyoon og miingon ang ginoo ang gihiusa sa dios dili mahimo nga bulagon sa tao. And that is what is going to happen mo nay mahita bo, if divorce bill becomes a law. No? Ang gihiusa sa Dios bulagon sa tao for whatever reason because the divorce bill that there is until now, it is called absolute divorce. So, baliwala na ng mga rason kay absolute man. Mura na lang ang magtiayon, managuyab na lamang nga mag uh, maguyab karon makaanak sila din pagkahuman din ako ganahan nimo kay nakita na lain ay magdivorce na ta no kay adto na ko sa lain nga kung ginagigus na ingon na lang ni ana kung absolute divorce ang isgutan and that is a problem gatuo man gud ang ng uban nga kung duna na divorce i hear that so many times nga kung aduna na ay divorce ayo na lang kuno kuno sa mga magtiayon nga dili magkasinabot kay unsa o man magkasinabot di magdivorce na lamang ngano magantos man sila diha ng kaminyon nga dili sila malipayon and all that no? in the first place walay bisan kinsa nga nagpugos ni bisan kinsa nga mga sawa o mamana ni kinsa no? wala may gipugos the moment you go to church kay moingon mo nga ma magminyo -mag mo no? Doon na pa'y mga interview, gisiguro sa simbahan nga that decision comes from within. Nga imo ginang ang desisyon, wala ka na pugos. Pag sa interview, diha mismo sa panahon mismo sa kasal, gipangutan ka, imo ba yun yung ingon ka nga yes? No? Andam ba ka nga, muminyo aning bayhana ining, inilalakiya, niing ka I no? So imo na, wala ka gipugos. pugos. Unya karon kung nanay problema, do na pay promise nga nindot kayo in sickness and in in, in good health and uh, all that, no? In in suffering and in good life and so on and so forth, no? Sa kasakit o sa kalipay, and then hangtod ang kamatayon mo bulag kanamo. And I think the promise is very clear. Hangtod ang kamatayon, that means only death, kamatayon lang, ang makabulag sa gihiusa sa Diyos, nining sakramento. Pero sa may nahitabo gamay lang kayong problema, no, usahay, tungod lang sa garbo gani, dili na magkasinabot, and then mao na na ang desisyon, magbulag na. Pero kung paistoryahon mo yung dayon nga, ah, katulikog yun ko, yuko, magpabilin yun ko sa simbahan, no? Nindot ka yung istorya sa pagtuo, pero kung magis ko og pagpuyo sa pagtuo sa kamaturan gayud sa kinabuhi na ha kanunay ang lisod ng mga butang. Sumaw ka na mga igsoon nga ang tao nga dunay tinodanay nga pagtuo, dili niya talikdan ang simbahan, dili lang ingon nga talikdan in a sense nga mubalhin siya lain tinuuhan, kung dili talikdan ang simbahan tungod kay gisa likway ang pagtulunan sa simbahan tungod lamang sa personal nga mga desisyon o personal nga mga pananaw. And yet it should not be like that. If you have faith, then you have faith. Kung aduna kay pagtuo sa Ginoo mao kana ang angayan imong puy-an diha sa imong kinabuhi. Sumaw kini mga igsoon karon ang hagit kanunay alang sa matag usa kanato. We can have our own views. We can have our own opinions, why not? But then in matters of faith we should not question the law, the natural law in fact, no? Nga ang lalaki ug ang babaye maghiusa diha sa kaminyoon ug mao kana ang kabubuton sa Dios ug ingon niya nang na usa ka matuod nga sumusunod ni Kristo. Sama ni akong gisgutan sa unahan nga daghan kayo sa na, nadungog na, o tingali siyang kaugalingon nakita ng mga butang sa iyang pagkakatuliko nga wala siya nalipay. Pero tungod pagtuon, sa iyang pagtuo sa naginusarang nag, nag, nag Diyos, sa so, usalamang ka Diyos, nagpabilin siya sa iyang pagkakatuliko. So mga igsoon, tanaw na karon ang tagsa-tagsa na kakaugalingon. Asa man kita dapit diha sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Asa man kita dapit diha sa atong pagkabinunyagan. Un sa man kita kaligon o pagkamatinudanon diha sa atong pagka-iya ni Kristo tungod sa bunyag o sa pagtuo. Manghinaot ako mga igsoon, nga si kitang tinod anay diha sa atong kinabuhi o gimuon nato nga pinakamahinungdanon alang kanato dili si bisan kinsa o ang bisan unsa kung dili si Kristo mismo nga mianhi sa kalibutan nagpakatao dinhi sa kalibutan tungod sa gugma alang sa matag usa kanato og nagpakamatay alang sa atong kaluwasan nagpakamatay kita aron pinagi siya aron pinagi sa iyang kamatayon mabuhi kita og diha ni Kristo makaangkon kita sa kinabuhing tunhay